Maayong buntag, Jinsan! Maayong daghang salamat kay Ginoo sa maayong kinabuhi nga imong gidugang kanamo. Bag-ong adlaw nga imong tagamtamon karong adlaw. Salamat kayo sa imong pagpakikubad kanamo sa tanang pagtagbo sa imong mga panginahanglan. Karong adlaw amo na sang isaling kanimo ang tanan imong mga buluhaton tungod kay diha kanimo matagamtaman namo ang kalampusan. Mga kabrigada, adlaw na sa mga Lunes, pitsa 4 na kita bulan sa Abril tuig 2022. Kini ang inyong kabrigada Val Gilaran. Mayo buntag ug usa ka morning hataw mga kabrigada hinaton ta nga naata sa Kapiskay sa panglawas. Og puno gihapon sa kadasig sa bangsugat sa mga nagkadayang mga purma, mga hagwa sa pagsuway nga atong masugat matag-adlaw dita malimot sa pagpasalamat sa kahit tasan. Sa tanang grasya nga iyang gipaambit nga rekarato makita man o dili makita labaw sa tanan atong hangpon kanunay ang diwa sa gugma og panaghiusa. Ako si Adonis Betco Priscilias, kami ang inyong masaligan sa pagatod sa pinakadagkong mga balitag, informasyon. Baka brigada, gikan kita alas 5 hangtod alas 6 sa buntag ug hatod na mo kaninyo ang mga balitang umahataw nga mabasa ninyo sa mga pamantalaan karong adlaw. Maayong buntag, Brigadang Adonis. Maayong buntag og 36 na lang kadlaw ato nang mugawas nata sa atong panimalay aron na sa pagpili og mga mahamiling mga leader nga maoy musakwat ka nato gikan sa kapobrehong busa piliyon nato ang leader nga tarong og maayo gayud kanang dita mo sipya ang atong mga detalye sa mga balita. Una ta sa mga police report mga kabrigada, makit-an sa sakyanan sa biktima ang giilang si Jung Jang, 45 anyos ang mga agi sa bala gikan sa gigamit sa pusil sa tandem in riding o riding in tandem. Nabuak ang salamin sa driver seat o nagkadugo pa ang sulod sa maong sakyanan. Nakuha sulod sa sakyanan ang 7 ka mga bala sa kalibre 9mm nga pusil. So doon nakita yung tawag kanina, mga alauna pasado, alauna 5:35 pasado sa Kabuntagon. Doon ay concerned citizen nga nagtawag diri sa itong opisina informing us na naay alleged nga shooting incident ito na hitabo banda sa may Sanchez Street, barangay Poblacion ni Pulumulok, South Cotabato. Wherein, upon received the said information, ang ato ang alert team at together with the investigator immediately nag-respond sa area para i-verify ang kung sa katinood ang report. Ang biktima usa ka Korean National nga dugay na nagpuyo diri sa Mindanao, doon ang kininegosyo nga usa ka call center company sa siyudad sa Jinsan o Pulumulok. Matod pa sa mga empleyado nini nga wala nang pa-interview at tubangan sa kamera, wala matod pa sila in haybaluan nga dunay nakaaway ang ilahang amo. Ginatan-aw usab sa kapulisan ang posibilidad nga konektado ang pagpamusil sa iyahang negosyo. Then as of now, ato ang kapulisan nagakandak o lalom nga investigasyon para masuta na to kung unsa ang motibo kaning insidente. Then as of now, ginakuha na buong anggulo ang iyang personal na basi na yung mga personal conflict then sa iyang mga business activities niya. Sa pagkakaroon, nagpanayon pa ang follow-up investigation sa kapulisan o gipangala pa sila sa kasikbit ng mga establishmento o CCTV footage nga makatabang aron paspasan masulbad ang krimen. Wasak ang motor samtang guba usab ang atubangan sa parte sa van nga gipanagiyahan sa barangay Fatima Jensan. Tungod diini nakaangkon og seryo sa head injury ang driver sa motor nga giilang si Sandro Balsote, 48 anyos, residente sa Purok Pagkakaisa, barangay Baluana Jensan. Gilayon kini nga gidala sa duol nga balay tambalanan apan gideklara kini nga dead on arrival sa doktor. Kasamtangan usab nga girelease ang driver sa van tungod kay matudpa doon na salay initial na statement batok sa duha ka partido. Pido. Wala kami naka ano ma'am, wala kami na finalize og kuan kay magbalik kami sa Lunes. Kay wala pa namo na ano ang kuan ang tungdan jud og ang among pamilya, wala pa mi nakasabot maayo kay naa pa mi sa panic ano ba situation.
Migula sa investigasyon nga parihong ginasubay sa nalambigit nga mga sakyanan ang Diversion Road sa Puro Kabuay, Barangay Sinawal, Jensan. Asa pag-abot sa Corbada dool sa Sinawal Bridge, milapas matod pa ang motora padung sa Picas Lane o nibangga sa kasugat nga van. Sa pagkakaroon, wala pa'y pinal nga ginasabutan ang duha ka partido. Apan anda matod pa ang barangay sa pagtabang sa pamilya sa biktima. Ima. Inisyal na mo nga kuan nagsabot mi nga mag ano hay na lang mi sa mo ang danyos magtabangay na lang mi kay siyempre disgrasya man wala man tay makuan ani oo di man nato ni gituyo. For the meantime amo na lang gi pagawas sa ang driver kay nagpasalig man ang kapitan nila sa Patima na anytime maano na mo ma kung gusto na mo makita ang driver is naalang sa ilaha. Padayon ang padawagan sa Traffic Enforcement Unit kon ATEO Jensan nga mag-amping sa pagmaneho. Gipahigayon ang usa ka search warrant sa mga awtoridad batok sa usa ka suspitsado sa Barangay Fatima, siyudad ni General Santos. Nakakumpiska kini og initial amount nga 170,000 pesos nga mga smuggled cigarettes. Ana sa kapin 485 ka reams o 59 ka mga pakiti sa smuggled cigarettes aga na recover sa mga awtoridad gikan sa tindahan nga gipanagiyahan sa nakaikyas nga suspitsado. Gipahigayon ang maong operasyon sa Joint Operation sa Regional Maritime Unit 12 Jensan Sarangani o koordinasyon sa Bureau of Customs. Gi-turn over na usab ang mga nakumpiska nga mga sigarilyo sa Bureau of Customs alang sa proper disposition. Samtang ipasakaan na usab og kaso nga violation of Section 1113 of Republic Act 10863 kon Customs Modernization and Tariff Act batok sa suspitsado. Ang ilahang libot nila, dili na yun makatulunganan. Kaya labi na nga, mutrabaho, wala yung sakto nga sohol, nahulang yung konseg minimum. Kaya ang sweldo, gitakwinto na mo ang sweldo. Unom ka daw, gross lang o 2.7, niya o net o 2.3. Mulang yun ang net. Amo ang indira, mam no 6.30 mag-out me. 11, alas 12. Pero wala na may bayad ang black hours. Mao kini ang mga sinatian nila alias GC o alias Minda, mga trabahante sa usa ka kaning corporation din sa siyudad. Mulo nila ang pagpatrabaho sa ilaha nga lampa sa oras nga walay bayad. Alasay si Bidya sa buntag mag-duty na sila Minda, muuli na dapat kini sa alas 3 si Bidya sa hapon, apan makauli kini tag alas 12 na sa kaadlawon. Manang nakakuhang kayo nga magtong hindi sa brigada kaya parang nga matabangan me kung sa'yo dapat yun nga himuon. Kaya ang mga kaabanan, karoon o. Karoon, ikang prasis karoon si Isda, unsang orasan na kung sila maggawas. Dapat unta, kung mahatag man sila ugawas sa trabaho, labing taas sila na mga alas 8 lang siguro, alas 8, alas 9, kanyang hanlan po tayo overtime po. Pero ang sobra unta, nabayaran lang ganoon ta. Manang ganoon mong ipangayong mga matabahan, diba nga? Bayad lang ganoon ta sa kuwan. Trabaho na mo. Sa mga oras, alam ba? Kaya kita lang magtrabaho. Magtrabaho ko diyan. Hindi mo sa papangit. Dilid ko papangit diyan, ma'am. Pila lamang sila sa mga trabahante nga nakasinati o pagtamak sa ilang mga katungod. Gani adunay mga trabahante pa nga gusto nga musumbong aron mahuman ang ilang pagmaltrato kanila apanahadlok lamang kung musumbong basin o bawad ang trabaho. Ang maong mga mulo na paabot na matunpa nila sa ilang mga opisina o gagitrabahuan o nga gitrabahuan apan wala pa kini aksyon nga gibuhat. Ako lang ang tama sa ulti, ma'am, no. Magpa-overtime sila, tama lang alas 9, okay naman niya, ma'am. Pero kung halimbawa, malapas na alas sa oras, ma'am, alas 11, dapat magpakaon sila o pao. Wala man may pao na, ma'am. Kaya hanggabi, eh. Iba kabukang na kuya plan. Ay,
mana mo istorya di bilapot para sa mo para sa mo kabanat tanan anang hindi ni karon dili anang absent ni pero maksimum ni kada mo plan alas 6 na ang mahuman ng isda alas 10 mahuman wala na bayad mawala na among ginakondri ma sakitan lang gyud ni makay siyempre imong katungod murag tanaw ni mo gyatakan na ka di na pud na maayo mawala na akong ginakuan ma unta di sa sulod unta tanang trabante di mo kasi nabot lang unta og mga regular di ha para ang trabaho makuan pud mawala ang tao dumadili madali-dali ang makuan ang tao kay tungod pinaspasay na ang trabaho yung papahuman wala na bayad di ito. Ako lang imo ha. Ang tanaw ni mo sa sweldo ni mo, gamay na lang imong sweldo. Kaya tungod yung nana, ang uras ko na ibayan. Apay gipagawas na pabahayag ang maong kumpanya kalabot sa maong isyo. Among giubanan ang mga trabahante nga nagreklamo aron na formal nga ipaabot sa buhatan sa Department of Labor Unemployment kon ang ilang mga reklamo. Ilaom sa Article 83 sa Book 3 sa Labor Code. Nakabutyag nga ang normal nga working hours sa usa ka empleyado 8 ka oras lamang. Og ilaom sab sa Article 87 nga ang usa ka empleyado kung mulapas man ang iyang working hours nga adunay pagtugot sa kumpanya, adunay katungod nga mabayaran og overtime pay ang at least 25% sa iyang regular nga sahod ug kung ma-overtime man kini og holiday o rest day makaangkon kini og 30% sa iyang regular nga sahod. Sa karon nagapaabot na sa lamang ang mga reklamante sa ilang reklamo sa ilang pag-atubangay tali sa ilang mga gireklamong kumpanya o buhatan. Mga kabrigada, tagamtama ang pagkabagsik sa mga sangkap nga natural sa atong Maxan Coffee. Ipainit ang imong tiyan, aron sigurado nga malig-on ang imong panglawas, tali, batok sa mga sakit o balatian nga mutakboy kanimo. Dugang pa sa itong mga balita, gikumpirma sa labaw sa Coronel City Veterinarian Office nga nagpabiling negatibo sa ESF ang syudad. Human nga magnegatibo ang resulta sa gipadaang nga blood samples sa mga baboy sa laboratorio sa General Santos City ni adtong Marso 9. Samtang matod pa ni Dr. Calo aron nga mapugngan ang pagkatag sa ASF sa syudad, padayon nga nakaalerto ang ilang checkpoint sa entrance ug exit nga bahin ini, partikular na sa Barangay Paraiso, human nga doon na nay kaso sa ASF ang munisipalidad sa Banga. Sa pagkakaroon, padayon ang ilang monitoring o pagkuha o blood samples sa mga baboy. Alas 5:16 na o gineng oras, ihatod kaninyo sa Maxan na kapsul walang atrasan. Tungod sa mga restrictions o guidelines, nga gipatuman sa Department of Health kon DOH sa kontra COVID-19. Miubos ang programa o proyekto sa Filipina Red Cross kon PRC South Cotabato Chapter, particular na ang blood donations. Matod pa kay PRC South Cotabato Administrator Erwin Del Carmen nga bisan pa man sa istrikto nga mando, nakabuhat gihapon ang ilang opisina sa pag-adto sa mga panimalay, labi na sa mga regular nga donor, aron na makatigom og bag-ong batch sa bags o mga dugo. Dugang paniini nga hinahine na usab nga mibalik ang oga nakapahigayon sila og blood donation program aron mapunan ang mga naka-standby nga mga blood bags sa ilang buhatan. Dili usab niini maingon nga kung igo pa ba ang supply sa dugo sa probinsya. Prioridad usab niini ang mga donors aron mahatagan gihapon sila sa mga naginahanglan o gadugo sa kondisyon nga igo pa ang supply sa dugo sa blood bank. Hata balita. Balik ta mga kabrigada sa ato ikaduhang hugna sa mga balita. Siguraduhon nato mga kabrigada nga makainom kita og Maxan Coffee nining sayo sa buntag. Ay ang Maxan Coffee mga kabrigada anaa diha ang mga naturals nga sangkap sama sa Malunggay,
barley o ingon man ang mangustid mga kabrigada. Busa, para malikaya nato o masuklan nato ang mga balatian nga mutakboy sa atong lawas, siguraduho nato nga adlaw-adlaw makainom kita og Maxan Coffee. Max healthy, Max sarap. Mga kabrigada, dungan sa pag-obserbar sa umaabot nga Semana Santa, gipaniguro sa kapulisan nga preparado na sila og nakahanay na ang mga lakang alang sa seguridad sa publiko. Labi na sa mga simbahan nga dagsaon matudpa sa mga tao, labi na karon nga nagagulang o nagaluag na ang restrictions sa mga nagapanayon nga pandemya. Matun pa sa tigpamaba sa Police Regional Office 12 nga si Police Lieutenant Colonel Joyce Biri nga nakikoordinate na usab kini sa lain pa nga mga law enforcement agencies o force multipliers. Actually, isa rin po yung sabi nila kahandaan po natin, na-start na po yung summer vacation, and hindi po namin sinet aside. So, kasama po yung sa pinapalanguhan na ating mga local police, ang deployment, kasama po yun, hindi lang po ibig sabihin na meron tayong common agency checkpoints, nandun din po yung mga static post po natin, deployment po natin sa terminals, sa mga malls, at sa lahat po ng convergence areas na mangyayari po yung summer vacation and at the same time yung holiday celebration po ng ating mga kababayan. Patag tuig nga ginasilibrar sa mga Katoliko ang Semana Santa ug mausab kini ang ginapreparahan matag tuig sa law enforcement agencies. Sigon pa ni Police Lieutenant Colonel Aldrin Gonzalez, take pamaba sa General Santos City Police Office kod GECPO nga aduna na sila yung security plan alang niini. Okay, tama kayo Runa. In coordination with the other law enforcement agencies at saka itong mga force multipliers natin, katuwang natin sila lahat sa pagbabantay sa mga activities sa relation sa Holy Week. Ang objective natin is para magkaroon tayo ng peaceful na celebration ng Holy Week. Maong nanawagan karon og kooperasyon sa publiko ang mga kapulisan. Nga po, patuloy pa rin po natin i-observe ang minimum health protocol standard. Nandiyan pa rin po yung COVID. Sumunod lang po tayo kung ano yung mga pataka na IATF at pati na rin po yung mga local ordinances po ng ating mga munisipyo. Sundin lang po natin at makikita po tayo kung ano man po ang pinakatupad ng ating mga kapulisan. Ang tulong po ninyo ay napakalaki para mapanatili po natin ang sayo-sarap sa tiwasayan po sa ating mga kanya-kanyang lugar. Maraming salamat po. Aristado ang Regional Police Drug Enforcement Unit kon PRDEU 11 ang top 4 sa drugs sa watch list milabay ng adlaw sa Puro 4 Upper Ledesma Subdivision Barangay 10A Davao City. Positibo nga napalitan sa usa ka pusera buyer ang suspect nga giila nga si Alfredo Vinyas 36 anyos. Residente sa San Antonio, Agdao, Barangay Leon Garcia, Davao City. Nakumpiska sa sospek ang upat ka mga dagkong sasi nga dunay kabugaton nga 20 ka gramos o nagkantidad kini og 320,000 pesos. Nagatubang na karon og ang dinakpan og kaso nga pagpanglapa sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kabat sa 55 ka mga gikonsiderang persons who used drugs kon PWUDs ang malampuson o milampos sa unom ka buwan nga rehabilitasyon o treatment pinaagi sa tabang sa Balay Silingan o Silangan. Bagong bahay alang sa Bagong Buhay Reformation o Outreach Drop-in Center sa Davao Oriental. Ang maong mga individual may pailaom sa seryosong rehabilitasyon activities, lakip na ang psychological, spiritual, physical activities, counseling sessions, moral recovery values, formation, personal o life skills, continued education o nagkadaiyang livelihood training.
gihangyo sa probinsyal nga panggamhanan sa maong nga probinsya ang mga nahisgutan nga ipadayon ang pagsubay sa saktong dalan ug dili na balikan ang ilegal nga druga o bisan sa unsa mang pagsupak sa balaod. Sumala pa kang Provincial Anti-Drug Abuse Council kon PADAC Action Officer Ronald T. Vidoy sukad nagsugod sa paghatag o servisyo ang balay silangan. Moabot na sa kinatibuk ang 171 outpatient clients o 13 inpatient clients ang milampos sa mong programa. Gipasalig usab sa lalawigan sa Davao Oriental ang mapadayonong drug clearing efforts nini ilabi na sa pagkakaroon ana-ana sa 154 barangays ang nadeklarang drug cleared, 5 ang drug free samtang adunay 24 ang kasamtangang giagi sa proseso sa drug clearing target na makumpleto na sa ikaduhang quarter karong tuig 2022. Preparado na ang Provincial Training Center Lambayong Sultan Kudarat sa pag-abli sa ilahang mga programa sa tikbuk karong tuiga. Matod pa kay PTC Administrator Bob Daryl Antinor sa Sultan Kudarat, gamagdubli matod pa ang numero sa ilang mga eskolar tungod sa dugang nga mga programa gikan sa 1,700 miaging tuig, anaana kini karon sa 3,000 karong tuiga. Dunay pito ka mga programa ang PTC Lambayong sama sa organic agriculture production, masonry, carpentry, coffee production, driving, agriculture, entrepreneur o photovoltaic system nga ginahatag sa mga barangay sa Sultan Kudarat pinaagi sa mobile training program. Usa ang programa sa TESDA nga ginatan-aw isip tubag sa pagbangon usab sa ekonomiya sa siyudad o sa nasod sa tunga-tunga sa pandemya. Nakadawat og food packs ang 55 ka mga stall owners og butchers sa mga langgam sa bird market sa Tacoronga City nagikan sa city government sa Tacoronga pinagi sa Philippine Red Cross Sultan Kudarat chapter. Kini human lagi pa sarado ang tanan nga mga stalls sa bird market sa siyudad tugod sa bahad sa avian influenza kon bird flu. Tumong nini nga matabangan ang mga stall owners tungod sa epekto sa avian influenza sa ilahang mga panginabuhian kay numduman nga nakatala og positibo nga kaso sa bird flu sa gipahigayon nga blood samples o blood sampling sa mga ginabaligya nga manok, pato o mga langgam sa bird market sa siyudad. Ang Avian Influenza Protection Program sa Bureau of Animal Industry usab ang nagapasarado sa lugar o nagapahigayon o quarantine o depopulation sa tanang poultry animals aron ma-contain ang nasangpit nga sakit. Nagpadayon ang kampanya sa Partidong Achievement with Integrity Movement kun AIM sa Barangay San Isidro. Kauban ang tibuok grupo sa partido og mga nagkadaiyang mga supporters. Nahimong sadya ang pagpanag-uban tungod sa mga supporters nga dunay kanya-kanyang gimmick. Pipila ka mga mikuyog kaniadtong nakalabay nga buntag nga mga membro sa programang Kabrigadahan Jansan sa maong pamaagi. Matod pa nila ipakita ang ilang suporta sa nagmugna sa programa nga walay laing tumong kundili ang matudluan sila sa konsepto sa pagtinabangay. Happy ko na nag-support ko sa AIM. Sa AIM gid ko, sukad tong pagbutob na ko. Okay lang, kanang exercise. Alipay gid kong mayo. Makatabang ana, walay corruption ana, na may tabo. Sukad tong pandemic, wala magid kay trabaho. So na ako kanang pag ano kanang gusto na ako makatrabaho. Dako ang kalipay sa partido nga mainiton gihapon silang gidawat sa samang katawhan og matod pa nila dako ang ilang kalipay nga nahimamat ang partido tungod kay usa kini sa ilang mga ginakonsidera alang sa pagsuta kung kinsa ang ilang pagabutuhon karong umaabot Mayo 9.
ang midwife nga si Marjorie nabati ang bili sa pag-house to house campaign sa mga buot mo papili karong eleksyon. Importante ni siya, ma'am. Kay para makita po namo ang ilahang presence nga sila nagaano diri sa mo ang mga katauhan nga naa diri sa dili man ni siya ingon nga karang dito na gisa city na jud, at least gisulod gyud mi nila diri. Nabalaka matud pa kini tungod sa mapagmahal sa presyo sa panaliton. Isip usa ka butante sa siyudad na apilion matod pa niya ang dunay tinuod nga pagmalasakit sa katauhan o nga musulbad sa nagunang mulo sa masa nga nag-antos. Mao ang pagmahal sa panaliton. Akong damgo sa akong mga anak is karang maka-eskwela sila, makahuman silang eskwela para namang yapo na sa ila ha. Siyempre ako ang gusto mahitabo nga karang maanuhan ta nila man ba masolusyonan o kami nga mga pobre ilaha pong matagaan og ano ba og importansya nga inana dili lang karon nga eleksyon nga nagabisita sila nga unta kung naana sila dito sa makalingkod na sila ilaha pong tagaan og karang presensya kami. Akong ginapangita, ma'am. Human ang tulog na oras nga pagpahigayon sa House to House campaign, mahimo nga nagbalampuson ang maong aktibidades. Mga kabrigada, ani-ana ang mga detalye sa itong mga balitang nasyonal. Apan sigurado, usab nato nga magkapainit na taning siya sa buntag, pinagi sa pag-inom o maksan coffee. Maksan coffee, mga kabrigada, maoy paglaom sa itong mga panglawas. Paglingon, batok sa mga balatian, labi na sa mga virus o sa mga uban pang mga balatian nga gustong mudaot sa itong panglawas. Sigurado ho na ito, mga kabrigada, nga magkapainit na ta o maksan coffee. Max healthy, max sarap. Subling hingusgan ni Pangulo nga Rodrigo Duterte nga dili siya mag-endorso o kandidato sa pagkapangulo. Kalabutan sa nangkaduol na nga eleksyon 2022. Matod kang Pangulong Duterte, magpabilin siyang neutral o walay i-endorso. Kiniluyo pa man sa mga panawagan, ilabi na sa iyang mga kaalyado nga suportahan ini si kanhing Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gihingusgan sa Pangulo, tanang mga midagan, naglaom siyang mudaog. Apan sumala pa dili siya musulti nga iboto sa katawhan ang usa ka partikular nga individual, ilabi na katong nagadagan sa pagkapangulo sa nasod. Kahinumduman nga pila ka higayon na gibutyag sa pangulo nga wala siya'y suportahang kandidato sa pagkapangulo gawas lamang kung may bugat nga rason o compelling reason tungod dini. Giawhag ni Presidential Advisor Entrepreneurship Joya Concepcion ang gobyerno nga ipatuman na ang pag-require sa pagbaton o COVID-19 na booster cards sa tanang individual nga musulod sa enclosed establishment sa sugod sa Hunyo. Matod pa ni Concepcion nga nahataga na o gaigong panahon ang publiko para magpa-booster shot. Gani, may duha ka buwan ang publiko para mapaabot ang booster shot o ga libre usab kini nga gihatag sa gobyerno. Pagpasabot ni Concepcion nga panahon na kini para i-implementar ang tungod kay nagpabilin gihapon ang bahad sa COVID-19 ug mga niini nga klase sa variant sa dugang paniini nga kini usab ang solusyon aron dili magbaton og vaccine wastage ang nasod. Ano sab ang atong mga balitang international, mga kabrigada, siguraduhon nato nga matag adlaw mahataga nato og suporta ang atong panglawas pinaagi sa pagmintinar og inom og Maxan capsule. Maxan capsule walang atrasan. Mga kabrigada, nagpahimangno ang World Health Organization sa tibuok kalibutan nga posibleng mukatag karong tuiga ang usa na sab ka COVID-19 variant. Nako, tungod nasab kini sa COVID-19 surge sa China, Canada o South Korea, luyo sa giingon sa WHO nga mas makatakod o mas delikado ang bag-ong variant. Gipahimangnoan ang publiko nga mukalma aron dili sab maapektuhan ang immune system. Kainumdumang daghan ang COVID-19 variant ang nanggawas kung asa ang Omicron ang pinakaulahi o giingong usa sa pinakapaspas nga manakod.
Padayong panawagan sa health experts sunod sa COVID-19 non-pharmaceutical interventions. Magpadala og diplomatic note sa State Department sa Philippine Embassy in the United States Ambassador Jose Manuel Romualdez kung makumpirma kung dunay insidente sa hate crime sa lugar. Ila matod pang ginuso nga dugangan ang law enforcement agent sa Hilabina sa New York, San Francisco, Washington o Los Angeles, aron na asa pipila ka mga Pinoy ang biktima sa unom kasagunson nga krimen. Sa karon, ginaimbestigahan na sa Philippine Embassy kung na hate crime o ba kini o posibleng insidente lang sa kawat kung asa nalambigit usab ang mga homeless nga mga Amerikano. Matod pa kung Romualdez nga anaa sa 300 ngadto sa 400 ka mga homeless. Sa lugar ang nahimo nga bayolente tungod matod pa epekto kini sa COVID-19 pandemic kung asa daghan kanila ang nawad-an og trabaho. Kada atong ipreparar ang atong panglawas, ang atong unahuna, aron kita magmalig-on sa kanunay aron padayon pod nga mahimo nato ang atong pagpanarbaho matag adlaw. Ayo gyud kalimti mga kabrigada ang Maxan Coffee, Max Healthy, Max Sarap. Samtang nga, daghan kay salamat sa mga CEOs kon community officers nga nag-asikaso kanato gikan natong Biyernes hangtod kagahapong adlaw unya karon diha sa Barangay Lagaw magkapihan punta sa inyong maiditong pagsanong sa panawagan akip lakip ang atong mga members nga mituo sa kausa ug krusada sa ni Brigada Elmera Katulpos. At agi ang uban pang mga balita sa engkwentro alas 4 sa hapon ngadto sa alas 6 og sundan kini sa Ronda Brigada. Uban ta, kuyog ta, o niya, ubanan na to sa paglupad ang agila sa Jensan, ngadto sa way kinatuban nga mithi sa pagpangalagad. Bit-bit ang limpyo ug matarong nga pag-gobyerno, way kawat, way korupsyon nga dunay integridad. Let us aim for a better life. Aim the Jensan dream. Barug Jensan! Brigadang Adonis, sa tarang mga nagsaulog sa birthday nila karong adlaw, happy birthday kaninyong taran. Nanginaot kami nga ang Dios magauban og panalangin kanatong tanan og magmalampuson kita sa tanan nato mga damgong tinguha karong adlaw. Inyong nadungog ang atong mga balita mga kabrigada nga mabasa kini ninyo sa mga pamantalaan karong adlaw. Kini usab si Kabrigadang Val Gilaran, aiming for a better life. Aim your chin centric. Barug Jensan, o kini ang Hataw Balita!